karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Ayaw paghila ka. Dili ko gusto makakita ni mong hila ka. Dili ba? Apil sa ko mga saan, ganun ita kapahin ako. Please, huwag ko magpakasa, Laura. Unsa man daytong akong nakita nga gihagkan ka og babay. Suot yun sa imong opisina. Dili ka na tinuod, Laura. Kun mauna, ako day ang bakakon. Saan tamang taong ka sa pagpasabot, oy. Ngawa ko'y gibuhat ka na utan. Pagklaro, James. Kung wa ka na gusto nako, prangkahi ko. Aron dili ko maghandom og magtuo nga. Nga doon na kapahigog man ako. Laura. Mami, dili ko gusto nga tumbiyaan si Daddy. Francil, Buhutan man si Daddy, Mami. Ayaw lang siya gaawayo. Francel. Francel, usa man. Dad, Sakit pa ba ang imong bukton, anak? dili naman. Pero nagubag pagyapon. O mubalik ko niya sa doktor. O mag-amputan ni Papa Jesus nga maayo na ang inyong mihubag na bukton. Mahal? excuse me. O, Magkalagot! Ibalik mo sa siya niya ng tawana! Hari nga kwalos! Nasabak man ang imong pilitong pad sa akong guwapong naong. Litob! Lito, Tungto! lito. Kuyawan ko nimo! Kakita kang nagtanaw ko sa nagdagayday nga tubig. Seryoso ko sa akong gibuhat. Gusto ko silang gubon. Kinsay kubon nimo, hari nga kulos. Si Ibria! Gahig mga o ang iyang mga ginikanan. Wa sila'y utang kabubuton. Wa sila musunod sa akong mando. Ngano kasi kita man katawa niya, ha? Katawa lang. Nanunde, Wa kadi ay maminaw na ako. nanunde. Ako'y ingin noon sa man di naman noon ko makaliyo. Di na ko makaliyo. Ibria! Ibria! Ay ako alos. Ay utang ko imuang bato. Balik diri ay. Balik ka taon ko diri. Ay, malulikas imong assistant. Well, sa kung nakita sa inyong x-ray, okay lang ang result. pero ganong hubag man ang tagsa-tagsa nila ka mga bukton, Dok? Gipakuhaan ko sila og sample silang panit aron i-process sa laboratory og akong nakita nga adunay mga kagawang ilang panit. Kagaw? Og wa pa ko makasugat ng klasiha sa mga kagaw. Karon pagyud pa lang. Sa latod nga pagkasulti, under observation ng ilang kibati karon. Doktor, Unsa may angay buhaton nining among bukton. Aron daling maayo. Sakit pa ba kaayo? Peraming kangulungol. Di ko mubati og sakit kung mainjikan og paracetamol. Kung pirmi kumuhatag og paracetamol ninyong duha sa imong anak, ilabi na sa injectable, makadaot sa inyong lawas.
Manghilabot kini sa inyong kasing-kasing. Taas ang milligram nga akong gigamit ninyo. Unya, Dok. O sa bagay itong mahimo ini nila. Ingon ini na lang, no? Atong i-laser ka ng mga nanubong mga gagmay mga unod sa ilang bukton. Kung imo nang buhaton, Dok, nakasiguro ka pang mamaayo mi sa akong anak? Alternatibong pamaagi, Laura, aron kaminus-minusan ang pagtubo ni anang mga kagaw nga nipilitan ng inyong panit. Ug maoy mo patay ug hinay-hinay sa inyong mga unod. Kung mauna, di mi magpaliser sa among anak. Excuse me. Oh, sige, Dok. Ato na mi. Pero, Dok, please. Pagitaig mga paagi kung siya ang buhaton na. Nga mamaayo ang mga bukton sa kung mga mahal sa kinabuhi. Okay, I'll do that. Ako nung panikamutan. Maayo tingaling magpalisir mo si Francel, Laura. Dili mi magpaliser. Dili na makatabang na mo. Pan nga naman. Magkaminos ka na sa sakit sa inyong gibati karon ni Francel. May nagbinuang namo ni Francil. Kinsa? Oh, Laura, Sakit ang akong bukton. may hupas na tingali ang tambal nga gidapat ninyo kaganiha. Ang tambal niya sa kong bag. Amo ning inject sa bata. Pero Laura, tingali madaot mo sa bata, anak. Bahala na. Ma-overdose mo. Bahala na, sakit kayo. Alcohol na lang, honey. Mo relieve man sa alcohol, di ba? Aray, sakit na kayo. Francel, anak. Nana, si Daddy. Nana. Kumusta naman, ha, anak? Nawawa naman ang kasakit. Adto ko sa akong kwarto, Dad. Adto ko sa kwarto kay magduwa ko, ha? Pagamping, ha, anak. Si Laura. Ana sa sala. Naginuktok siya. Dulog ko nga kong asawa. Laura, Mahimo pa. Ayaw ko gikapa. Gikapoy ko. oh, Di ko gustong magpaduol sa taong traidor. Ginoo ko. Si Laura. Nasukog gihapon ako sa way kong hinungdan. Kinahanglang mawaha ang isapot rin ako. Kinahanglang mamaman ko siya. Dili ko gustong musangpot sa panagbuwag ang iyang kasuko na ako. Mahal ko ang akong pamilya. Mahal ko ang akong asawa. Anak, kinilang una mga tagas ug bukton ang atong isulob. Aron dili nila makita ng naghubag na tong bukton. Asa man dito, ma'am? Nganong imo mo kong giilisan? Mga untas sa gawas. Ting panihapon na karong mga orasa. Di na lang ko magluto. Kano siya man dito mo abot si Ate Rosie? Siya may tigluto na to ug tiglimpyo din is bay. Wa pa ko kay Pao. Sige, tana. Mga tunata. Naman si Daddy. Mukuyog na to siya sa atong paglakaw. Di ko gusto mo kuyog ang imong amahan. Wa ko siya kinahanglanas sa atong paglakaw. Mga to, mga mga to. Ato nang pakuyugon si Daddy. Sige na. Gusto man ko, pakuyugon na to si Daddy. Francil, dili lagi ko musugot. Bati awi. Ato nang pakuyugon si Daddy, good. Ayaw pagbuot! Nasuko na ko nimo. Di na lang kumakuyog ni Moy. Francil! Kahit uning bata, di makasabot sa akong kibating kasuko ngadto sa iyang amahan. Ibo maghihatagag kayo ubos ang atong anak. Laura ni ako. Wa ko mo trabaho. Aron di kauban ta mong akong pamilya. Pwede ta magkakuyog sa panihapon, Laura. Di bagiin nanti ka. Di
ko gustong ikauban ang taong traidor. Wa ko mag-traidor sa itong pamilya, Laura. Nakaila ka pa ba day og pamilya, James? Laura, mahimo ba? Di na lang ta maglalis. Okay. Nilive ko balig 1 week sa kong trabaho. Aron matimanta mo ni Francel. O may gipayalan akong kasaligan sa gamay na to negosyo. Laura, sige na, please. Mga unta si kawas. Francel, anak, diri na. Magkuyog ta si mami nga mga untas gawas. Pangaon mo inyo kung gusto mo. Mga buwisit. Kinuo ko, Laura. Kano bang naingon ka man ni ini? Ikaw ang nakaingon kun nganong naingon ko ni ini. Laura, mahimo ba? Ipatunga na to ang Ginoo sa itong pamilya. Dili ta magunahuna og mga nautan. Laura, Ayaw ko gunite. Laura, hikapang akong tughan tumong sa kong kasing-kasing. Paminawa ang matagpitik ni ini. Ikaw lang ang nanag-iya sa kong kasing-kasing, Laura. Walay lain pa. Wa ko'y panahon sa pagbinuang. Sirado ang akong kasing-kasing alang sa laing babae. Saksi ang Ginuos kong pagpaninguha alang kanimo, ingama sa itong anak. Dali sayang ako pagmahal o pagpangga kanimo, Laura. Usa sa ko hinungdan kung anong naingon ko. Tungod din sa akong nakita nga makasaman sa akong kasingking. Wa kay nakita, Laura. Wa kay nakita. Sayang ko, tuhog ko. Ikaw lang ug ako, Laura. Igon man ang atong anak. James. Ayaw siya paminawa. Lagot na sabsiyaring akwalos. Sige, lagot. Nga naman dugan na siya. Dili mayong mubati ka o gudman niya. Nanaday ka. Ay! Ari akwalos! Nara ko! Ay! Nakakaraman din sa akong luyo. Ay na akong isugo ni mo. Ang dahil na tubig na nasuod sa kristal. Nara! Nara ring akwalos! Wa! Kapay lang ikuha dito. Wa! Ay, ting! Sorry, tigring! Ngano ka naman dagngay mo ang imong gipagkuha nga ngam sa day iyang line color dito sama sa blue, violet, green, orange, puwa, ug uban pa. Matag kolor ni Ana, adunay kahulugan. Daman, O kining dag nga tubig nya na daman, nasuod ni ning kristal. nya daman. Importante kini aron maguba ko ang ilang huna-huna. O katong, Kasing-kasing! o katong puwang tubig nga girod sa kristal. Katong itom, katong. Ayaw na pangutana! Samok ni mo! Tito, Distansya na sa akong limutangan. Kay dungawan ko na usab ang nagdagay-daying tubig. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!